Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon sa Jesus kanila laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabii samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sakol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og nisugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kaysa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko raon niya ang mga ngani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mahinumdom pa ko sa among professor sa mathematics. Nighatag niya na mong problem na lisod kayong sulbon, maingon dahil may lisura ana si Roy. Siya, ang solusyon ana naaraman diha. Kanang math ba kana mga equation tanaw ni mong porti lisura, naara diha ang solusyon. Mausa na ang dinhis kalibutan. Naman tayo mga kasakit, no? Naba mo yung mga kasakit ron diha? Na ano? Gilingi ay mong tupad ing na nalipay ra ka ng imong naong. Ginagmay ra kay ng butang, naaragi na sa imong naong, usahay ang imong kasakit, usahay naas naong sa imong tupad, usahay naas ilang binuhatan, sa ilang sinultihan, usahay na ang imong kasakit sa Facebook, naa sa YouTube, naa sa social media, kay gibas na kadiha. Pero ang solusyon aron malipay ta unsa man, puy ang gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Kay ang gingharian sa Dios ni anas kalibutan. Nya kanang gingharian sa Dios mauna siya ang kalipay na way katapusan nga nias kalibutan. Kada bitang giingon ni Kristo, kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Pero ni ana sa kalibutan, dili ang kalibutan mo'y naghatag ana, kung dili ang Ginoo. Karong adlaw gipasidunggan pod sa atong simbahan ang
sa atong katilingban, World Day of Grandparents and the Elderly. Happy Grandparents Day. Ingnay mong tupad. Happy Grandparents Day. Pero kani lisod-lisod ni inong happy mga tiguang. Happy elderly man, elderly. Malipayong katigulangon. Lisura na malipay kag tiguang na magiuban moingon nganli lang kog kawatan ay ladyo ko nganlig tiguang. Pero kung gusto kang malipay, naa sa imong pagkatiguang ang kalipay. Basta sa imong pagkatiguang kamao kang mupuyo sa gingharian sa Dios. Kaya naman ang gingharian sa Dios naglukop naman is kalibutan. Puyo lang diha. Peras na ako, pagkapari, usay magmahay-mahay man ko. Sus, nga naman yung nagpari ko, wadyo kuy-kuyo, gana. Way magmahal na ko. Mulikay ang mga tao na ko. Hasta ganis kulikta, gamay na lang kayong kulikta. Magmahay-mahay ba? Mura na lang kong nalimtan sa obispo, sige na lang kong assign ingon ani, nga naman ang uban, hayahay kayo. Ako, bati kay kong assignment, mga usay, ingon ana mi. Pero ang tinuod nga kalipay naara sa diha kung akong mapuy-an ang kinabuhi diha siging harian sa Dios niining akong kahimta nga pagkapari. Kamong mga bana, sige mog mahay-mahay anang inyong asawa nganong nasayop mog pili. Kay imo ra man ang gitukhang nya nahinayak na lang Hinong gasuka-suka man sad. So mao nang nahinayak ka. Na dagan dia mga kuangot mga bana sus arang-arang tatug naong tong usay ang kan punta man kuan sagoy magsigig baiid good. Pero ang tinuod nga kalipay kay bana naman ka basta kinasal na mo naara sa diha ang imong pagkabana, naa diha ang kingdom of God. Pero ay mo kabalaka mga bana, kay daghan sa kayong mga asawang gamahay, nganong nahinayak silag minyo ninyo, mga bana. Magsigig ingaw na, pastilan, ugwa lang yung kuwane, binuangin ng animal, di pa lang yung uwaw, lamian, yung biyaan, naam tatoy nanguyab na ako, matun ako suktang, arang-arang, susog dito, patingali ko ato, murag malipayon, nung takoron, sus kanigay napuntahan ako, ano? Naidaghan ay. Hindi ka nolingi ay mong to, padinawa ka, magmahay ron sa imong naminyuan. Ing na ba, ba ka nagmahay? Ang uban, wag yun mulingi sa dugay na kung nagmahay. Nara man sa siyang tupad yung naminyuan, wag yun mulingi. Pero ang tinuod nga kalipay, naara sa diha. Kanang imorong kahimtang na diha, kay naara sa diha ang gingharian sa Dios. Naa diha ang kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. Mao nay nakanindot nakaron unsaon man aron kanunay tang makapuyo sa gingharian sa Dios. Mao ni dinhi ang atong parabol kaning pagtanom nga matud pa diri ang gitanom niya sa tag-iya sa uma mga maayong binhi trigo pero naay kaaway nga misabod o sagbot. Nya ningon dayon ang mga sulugoon. Nya sir, ato ning ibton. Ingon dayon ang tagiya, ayaw lang. Tuguti lang na nga magtubo na sila kay do na may panahon sa pag-ani. Kana bang anihon na ba? Inig-ani na ang trigo adto sa kanaganing kamalig. Ang mga sagbot, asa ito? Sunogon. Unsa man unsay pasabutan ni sa tong kinabuhi nga ang tinuod ang tao nga malipayon nga makapuyo sa gingharian sa Dios dinhi kalibutan kanang tao nga kamaong magpabiling buutan taliwala sa mga buangon. Kana bang kamaong mohigugma og mga buangon. Mga sagbot man na kanang mga buangon.
Nya kung buutan kang Tinuo di ay makapamunga ra gyud ka bisan pag naay mga sagbot nga misagol nimo. Magpabilin ra gyud kang buutan bisan pag naay mga buangon sa imong palibot or kuyog nimo. Kana mo'y tinuod nga buutan. Nya, mustaman mo, kamao ba mong mohigugmag buangon? Ha? Kinsa dinhi ang mo claim, pader, ako buutan. Sa kamot. Naay duha ka buok ni ana o nya ning ox-os lang sa dayon. Sa ato pa pulos-pulos gyud mo sagbot. No? Kana din agin mo malipay ana mga sunugonon gyud ay mo. Nganong di man mo nanimbagod mo di mo buutan? Yes bo nako ha. Basig kanang be truthful. Kinsa dinhi ang mo claim nga siya buutan. Tas kamot. Tulo ra gyapon ka buok. Kinsa dinhi ang mo claim nga ako pader sagbot buangon ko. Tas kamot. Oh, na ini aksyon-aksyon ana mga unom ka buok. Kamong uban unsa man day mo bato. Dias umanam sa nay bato. Mga bato siguro mo kay wa mo kibaw unsa man ka buangon ka. Kay bawo jud kana. Pero nahibaw ko nganong wa mo isa. Nganoman? Kay ang imong kinabuhi karon usahay buutan, usahay buangon no. Nay usahay buutan kay inig mata, nya buangon na kay inig kataud-tawran. Buutan ka inig simba, inig humas misa hasta pare imo panggilibak. Munay crisis karon nato. Ako buutan kayo kung magsulubog ingon ani, pero inig hukas ani wa mo kay baw. Unsa ni kasalbahis? Kadang na nagsulob diri ka na anak, kanang brunda-brunda. 40 pang practice ni lagbasa. Tanawa. Awa niya na inighuman, di ba? Na sa mga eskina, magsigig libak. Muna krisis na to. Apil na nang nastaas ay kanang sigig ko niya, kanang kanta. Ana-ana pa, hunat-hunat, buising-buising, aron ko nindot paminaw. Pero sos, nabatasan anak, butlang. Ingon gina mga ginikanan ka na, di gina, masugo. Natapulan, kistanan. Nya, unsay pasabutan nga ang Tinuo di ay naging harian sa Dios ni sa atong kasing-kasing, ni adinhi, ang kana di ay pagdungag tubo sa buutan o sa buangon ni aday na nato muna ingos Kristo ayaw ibta kay maapil man ang trigo pasabot og imong patyon ang dautan sa usa ka tawo naa man diha ang dautan og ang maayo og patyon nimo ang dautan maapil gyud ang maayo kay usa ra man ka tawo pasabot unsa man dawata ang imong kahuyangan dawata nga ikaw makasasala mo ni giingon na pagka mapaubsanon. So kanang paghigugmag dautan mao day na ang pagdawat nga kita managsamara dautan makasasala mga limitado mga huyang magdinawatay ta ana. Sige lingay mong tupad Tagalogi kuno gamay na tanggap kita. Ing na lang tanggap na kita. Ano ba? Kay bawo na siya kung sa meaning ana. Magdinawatay ba? Dili ta magtinulisukay kay kanang imong gitulisok nga kunuhay buutan o di dautan. Nasa nay panahon nga mabuutan na siya. Nya ikaw sang nanulisok sa imo palang pagtulisok ug sa imong pagpangasaba, nahimo na kang dautan, nahimo na kang sagbot. Ang imong nanggawa sa imong baba, ang naa sa imong hunahuna, sagbot, hugaw. Di ba? Para
kung maghunahuna ka sa imong bana nga dito siyang kabit o imong asawa to sa iyang kabit, maglagot ka, unsa maroy na sa imong hunahuna, sakbot. Nya katusan sila dito, sakbot, pero wap maibot. Nya imo tong pugson, imong ibton na mga ibot ang tanan. Imo tong kasaban ni kabot, moingon ka, buwag ina, betig di ka buwagan giti ka. Awa na, nangaibot na ang inyong relasyon. Na siya. Sagbot. So, unsa may buhaton sa asawa or sa bana, kung tuwa ang imong banas kabit, ayaw butangig sagbot ang imong hunahuna. Unsa may imong ibutang? Pasaylo. Pag-antos. Paghigugma. Sige higbutang ang imong hunahuna, bisan pag nagisi ang akong kasing-kasing sa kasakit nining imong pagbudhi, dili mausab kining akong pagbati. Hangtod matapos ang kinabuhi, higugmaon tikang animala ka. So ana na siya, kanindot ana, aron inig uli na niya, kondisyon na ka. Kani siya di magini angayang higugmaon, lami magini siyang patyon, pero na kondisyon na nimo dawaton ko ni. Total do na magi panahon nga buwagon mi ani. Unsa may inyong kanusaman mo buwagon? Sa kamatayon. Mao na ang ting-ani. Anihon rata. Kanang ting-ani galabo na ang mga trigo. Patyo na ba? Patyon. Hastang mga sagbot, patyon. Ting-ani na siya. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ingna anihon ra ka. Anihon ra nang naong nimo. Magsige kag kis-kis-kis sa nang imong kilay, anihonon ra gyapon na. Hapit na anihon ay na lang diha pagsigig ka problema na imong kilay, dawata na lang na total sa imong naong dili ra man kilay ang imong naong. Kung ang imong kilay dili kay kakontinto, ius-usog jutay basig nindot imong pilok. Nya kung ang imong pilok murag wa gyud sa kakauyon, ius-usog jutay basig arang-arang ang imong ilong. Nya kay ang imong ilong murang sa giyakas unggoy. Wa sa kakauyon, ius-us dire basig okay ra imong lips. Di ba? Testing na kani akong lips ingon ani ra ni pero hasta pare, matintalan yung magkumpiyansa. Magkumpiyansa yun. Matangtang ning sutana. Ka na bang ingon ana ba? Nya kung nangimog yung tibok naong, murag di ka makontinto, ayaw tanaw diha sa external, basig sa interior. No? Maingon ka, akong naong ingon ani, dili kayo beautiful, pero my mind and my heart are so beautiful that can attract even God. Dili mo to ana. Ang beauty nga makapadani sa Ginoo sa mga anghel wa sa atong external kay ngano man bati kay tagnaw ikumparar sa mga anghel, bati ra jud kay tagnaw, pero nganong na-attract ang mga anghel nato nga magsigi sila sunod-sunod nato, labi na ng atong guardian angel, kaya ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, ang atong kalag maoy ilang gisigihag tan-aw. Beautify your essentials. Kay kanang mga essentials sa atong kinabuhi, kanang mga mahinungdanon sa atong kinabuhi, oftentimes dili na makita. Kaning nias gawas mga aksidente lang ni. Accidents ba? Matod pas philosophy, di ba? Ang philosophy, being is composed of accidents and essence. Awasan mo kasabutan. Kanang essence mo na mo padayon, di na mamatay. Ang accidents mga wagtang ra na siya. Kanang imong buhok, aksidente ra na nga naa na sa imong daghan kay diha wa nay buhok. Kay aksidente ra man. Kanarong imong tupad, aksidente ra na. Way siguro after this mass maaksidente ra sad na. Mawa na ugma. Si Father I. Kerira diha man tos liluan o karon
atong pizza 19, wa na ginhawa, ana gihaya na ron. Aksidente ra ning atong pagbarog dinhi og paglingkod kaning nagwali karon, aksidente ra ni, dili ni permanente. Aksidente ra. Muna ayaw kaayo dihag kaguol anang aksidente. Tanawa ang essential, the permanent aspect in you. That is your heart, your soul, your mind. Mobita nang doon ay mga tao nga maglibog ka nga no maning babae nga gwapa kaayo gasigi mag kupot-kupot sa bukton aning laki nga iyang uyab nga purti mang batiag naong. Nga naman, kanang bayhana wa na magtanaw sa hitsura kay aksidente raman ang nakita niya ang essential. Unang may ka nganong nasipyat man kaday, sa wa man ko masipyat, ika maoy nasipyat pagtanaw. Kaya ang imong mata nakasentro sa aksidente, wa magtanaw sa essential. Ana. Unang tanawa jud kuno essential kuno baby. Ingna kuno ang imong tupad, lingi ako no ingna nakita nimong essential. Ang Ginoo mutanaw na siya sa essential. Kanang mga gwapa kayo, mga nindot kay mga naong, ako ana di kay ko magpailad. Hinoon mututok man ko usahay. Makaingaw mo ta, la kagwapa, pero mangutana din ko, unsa kanig batasan no? Unsa kanig binuhatan no? Di ba? Hala kabatig naong. Unsa kanig batasan no? Unsa kanig binuhatan no? Kaya naman ko yung mga tao nga ang naong pang Miss Universe, pero ang batasan makaguba og universe. Lagi. Pero nasa'y uban nga di gyud ang ayan ibutang sa universe. Pero ang mga kasing-kasing gagilak-gilak daw diamonds. Oh, gilingay mong tupad. Yung nakumusta imong kasing-kasing pang Miss Universe o makagubag universe. Kana derong nahitabuan ng mga tao nga mga gwapo man mga gwapa, kana silang kasigig pinusilay ron, kasigig binumbahay nangaguba namang universe tungod ana nila. Guba na kanang kasigig gamit anang abortion, artificial contraceptives, gipangguba naman nila ang mga essential sa atong lawas tungod ana mga chemicals. Pero mga gwapo kanila mga gwapa, pero ti ana nilang moatiman og naong, pero giguba nila ang kinabuhi nga mao'y gitungtungan sa atong mga naong. Nakafocus sa accidents ba? Muna ang essential sa kingdom of God mao ang tao. Love your neighbor as yourself. Og buangon pasaylua, og buutan sunda. Ana ra. Ang mga santos buutan mosunod ta nila. Kanang mga drug addicts, kanang manuyupay, mga buangon na pasaylua. Ikaw unyag patyon ka, Father, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo na gibuhat ni Jesus. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan din nga bisag gamhanan kay ka Ginoo, pero ang imong pamaagi puno sa pagka mapailubon o pagka mapasayloon. Pwede ra gid minimong kuhaon sa usa ka pagpamilok, pero pagkataas sa imong pailob alang kanamo, nangandoy ka nga ang mga tao maghinulsol sa ilang mga sala. Nduta no? Batasas Ginoo. Nya diri dayon sa atong ikaduhang pagbasa, unsa may gihisgutan diri, ang Espiritu Santo ni asulod nato aron mutabang nato pagampo kay di ta kamaong moampo. Kanindot Diyos Ginoo, hastas pagampo tabangan ta niya kay di ta kamaong moampo kay mga buangon ta pulos. Without the Holy Spirit di ta kamaong moampo. Nya mituaw dayon ta sa atong salmo, Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Kanindot ana. Nagduka mamo diha. Og tungod ani, bisag makasasala ko, gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tao sa akong mga wali o sa akong hangyo nga pamalit mog slots. Di ba? O tanawa, pila na halin na to karon.
ako di majud ko katuo nga ako ni sa Ginoo ni kay maayo siya og maluluyon kayo. Ang halin nato as of yesterday niabot na og 35,569 ka slots. Oh, pakpak. Napay 40,431 ka slots nga available. Nya ang atong 4 slot challenge nagpadayon na nasad na dawat as of yesterday niabot nag 823 ka 4 slot challenge. So pakpak yapon. Sayunan kaning 35,569 mga around 25,000 ni katao ang nagsigig hatag. Di ba? Kapil mo? Ugwa mo kapil, pangapil na. Yang nakaapil na mo, padayon. Kay haron dita mahimong sagbot. Kay kanang wa gyud mga apil, mga sagbot na sila. Pero ato lang gyapon na silang dawaton. Kanang sigig apil mo na sila yung mga trigo. So salamat mga trigo. Og tungod ni ana, dako-dako nag-improvement ang atong construction. Atong tan-awon sa video ang update karon. Salamat sa atong mga contractors. Ang pasabot lang ana, hapit naman ta magbuhos sa roof deck, pasabot bayranan. Maura na siya. Niya kabayad ta na dili. Basta sige tagpalit og slots, ipaambit ng inyong pagkatrigo, mabayran gina nato. Yan, napay umaabot nga daghan tang mga developments. Ingkang kadaghan ba na pader ang trigo nga maayo magsige ginagpamunga. Muhunong na ganitag pamunga pasabot sagbot na ta. No? Sige. Manindog na ta mga trigo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo ianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gipansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay
Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon isip, mga bahin sa lawas ni Kristo, dihinhi sa iyang gingharian sa yuta, malaumon kitang mudangop kaniya, pinaagi sa mapaubsanon nga pag-ingon, labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakat-on sa tiningob nga pagpamuhat sa ingon, makabot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hustisya, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi, napuno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip, sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw, sa kahupayan, sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon, didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang amahan, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, ikaw ang nagpugas sa mga maayong binhi dinhi sa among kasing-kasing. Busa mapaubsanon ug mahigugmaon kaming midangop kanimo sa among panginahanglan. Dawata kini kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.